Jonathan. Parehas bitaw ta kipate. Sige pa. Kana. Di ko okay. Di palabian ko nimo. Nanakit akong kalawasan. Ay, tumanin ang fast relax capsule. Ora mismo, huwag tanan. Medamon ko. Ang sama na vitamins? Di na vitamins. Piniliber na. Para kitslawas. Sakit sa ngipon. Laban sa umo. Dysmenorrhea sa mga babae. Ubo, ilamat. Magkaya pinafast relax. Matumaro niya ko, Anya. Tuod di ay. Oh. Sorry ha. Nga, wata ka kunta kapag abot na ko sa Manila. Ay, buong ito ko mo kung ano. Kuan mang good. Wa mang good ko magpahibaw nila ni Mama o Papa. Nga, may uyab ko dito sa Dubai. Ha? Wa di sila may bawa sa relasyon? Wa. Ano man? May lalaki man good sila nagustuhan nga iparis na ako. Nga parehas na mo og relihiyon. Ha? Pero ayaw ka balaga. Dili sila makabot sa kong gibati. Ikaw ang akong gimahal, Jonathan. Ikaw. Gusto ko mga tuban nila lang. Magpakasata. May bisita ka man lagi lang. Ma, pa, si Jonathan, ang suod ako nga amigo dito sa Dubai. Bisita ka man lagi lang. Ngayon. Steps, incidentals. Bisita Tingin ko, ano? ka man lagi lang. Uy, Kisa to. na Jere. Dere, all. Bisita ka man lagi lang. Balik ka, balik ka. Ikaw to, ikaw may to. Sige. Kita ka man lagi lang. No, nakagiting mo. Jere. Yung mo, Jere. May bisita ka man. Balik ka na, be. May bisita ka man lagi lang. Ma, pa, si Jonathan, ako suod nga amigo dito sa Dubai. May gabi, ma'am, sir. Karuhan ng imo lang. Unsa man? Kining tawana. Amigo o uyab? Kukuan. Mutug-an na lang yung tinuod. Dugay namin nagkauyab ni Jonathan dito sa Dubai. Sa! Pagklaro, oy, lam. Tinoda, ma'am, sir. Doon naman may nagkauyab nilang dito sa Dubai. Huwag gani ako. Aron pa kayo na inyong pagtukot niya. Mga sawa kong lang. Unsa? Kakalit gud ani lam. Unsao naman to si Jingo eh. Naglaom ra ba to nga mapangasawa ka niya? Jingoy. Jingoy Estrada. Estrada. Jingoy dyan. Unsao naman to si Jingo eh. Naglaom ra ba to nga mapangasawa ka niya? Kakalit gud ani lam. Unsao naman to si Jingo eh. Naglaom ra ba to nga mapangasawa ka niya? Ma, wa ko makagusto niya. Si Jonathan ang akong mahal. O dili ka tong lalaki nga inyong nagustuhan. Yun na. Ngutan ako. Unsa may relihiyon ni mo, Jonathan? Katoliko ko, sir. Roman Catholic. Na, anha ta diha dili magkasinabot. Kaya ang gusto na mong mapare sa among anak, parihas na mong og relihiyon. O, pwede mo na. Kung mubalhin siya ba sa atong relihiyon nga atong gisimba karon. Kana, musugod mi nga mga sawa ka sa among anak. Oh,